Okay, madyon punta nito tanan for today's video day. Ubanay ko ninyo guys kung mag-unsa na punta karon kay whole man nga walay kuryente karon. So man nangita jud kog paagi guys nga makakita taglingaw for today's video. Kay murag laay jamo jud pud tay buhaton karong adlaw. So man nang ni chat ko sa akong kuan ig-agaw nga magkuan tabi mag-utan taron bi mo ba may sudan sakto pod kaayo nga natay buhaton nga mag-utan-utan pod tan dapita. Pero before ko mato silang bahay, ang gibidyohan ang tim panoramic kay murag nice kayo ang view din dapita oy. Wala pa jud ko kanas panoramic. So karon is maglakaw ra ta kay malakaw ra matong silingan guys kay duol-duol ra po silang dapita. Sakto pod kaayo kasi siya mara dili pod kayo basin, diba po sila sudan man ang sakto pod ang combination to each other mga walay mga sudan. So ang napita man tay choice guys, dapat ako lang jud ang mokuan sa lobby. Mo participate tag ginagmay kay lain mo sa ditong participate kay bisag yawan na punta ana dito matag-agbahin sa atong mga utan-utan. Mo nang magkugi ta kay aron makita pod nila guys na di tabang man po ni si Rance dili po taga atong bayan og nangka. So kabalo mo di pod dalim ta po magbunot intawan pug lobby oy. Napasa po lain-lain klase nga lobby guys na po ni atong bunot nga humok ra yang bunot na poy gahi ra kani nga part kani nga lobiha nga part karabi jung gahi burag ikalabeg bunuog tao sa tinuod lang jud pod. Mo nang pasalamat ko kay nahuman na jud ang pagbuot sa atong lobby pug gitalawag tubig kay murag tamis pod ba perfect kayo atong lobby ng dapita. Unja akong gitry ginom perfect pug tubig. So mo nang walay problema ang atong mga ingredients for today's video. So atong nakita guys nga ako murag naglihok-lihok ra dapita kay atong mga kauban ng dapita kay nagpahuwam pa, nihuwam pa, nagpalit pag mga ingredients. So sometime wala pa sila of course atong lihokon guys para naglutog nangka ma-prepared na tanan litso na ba ang luto na ditso na wala na problema. Ayaw palabig inom na responsible igit kiran napita char lang. Ganahan ko ginom guys kitap is kag iyang lubi o ganay lubi iyang kuan tubig. So before ta magpadayon sa tong video sa tong vlog karon so shout out ko ni Ma'am Rachel Alanya Mendez ni Junior GR Junior kay kiparan taniyag mga milyon pud nga mga stars. Salamat ka adyo unta pohon mag-send na pud mo another. O di ba perfect atong lubi no dili lagat. Naman ko uban guys nga lagat ra pud siya way lami kaya to ko ano nagkod kuron na. Mo nang pasalamat sa Ginoo kay perfect ang ato ang ingredients for today's video. Ato nakita mo ang jackfruit sa English pa pero sa Bisaya nangka ang tawag naman dapita. O di ba ato nakita grabe ka perfect sa to nangka so atong pilion ang gamay kay murag og dako atong pilion murag atong mga ingredients dili maigo. Sumunod nang atong gipili ang katong gamay di pud katong gamay kaadyo kay murag kaigo pud daton dapita. Unya pag na ni try ko kang kuan kang nagusulokso bakang Nicaragua di ko kamao uy. Murag jud kog buang of course ani pag kamon to dapita of course atong gigagod ang ato ang lobe kay para atong isagol sa atong nangka. Ahin dapita na hinahinay ako kay marag magsilbi ko magpaspasta kay hait kaayo iyang blade nga something tag mahiwa tong kamot na namura. Dapat atong mga buhat dili paspason og adyo kay nga ano o magpaspasta mura na something wrong nga mahitabo na ara jud tong kinabuhi. Mao nang mag-careful ta sa atong mga buhat ayo jud paspasa ang mga buhat. Of course pag masakagod ato nang kuanon ato nang siyang butangag water of course atong sutkusutoon pero kanang kamuta hinlo na siya kay butangan nato og John Rocks char lang oy nang huno na siya mo tong ingredients simple but terrible. Sakto ba? Gagmay na pero lami na kayo makahatag na siya og kalami sa ato ang utan. Sama sa babae karon nga lami kaayo. Lami hoypos Ginoo. Charla. Unya ay of course dapat prepared ta always dapat magkuantas mga viruses nga na dapat atong hugasan ang mga kuan mga ingredients kay wata kabaw kung kinsay kamot ang lain-lain nga nihikam ng dapita. Dapat natong hugasan kay naman kabalo sa mga tao karon ano sa virus bisigasan maabot dapat lang jud atong prepiko ng paghugas o pag maghugas ay of course ato nang something nga gihiwa is less siya atong sagura na siya mga ragma hanghang kita yung ginagmay and of course pag man ato nang gikuan is less na siya kay of course ana into pieces oo dapat lang ato jud siya i-slice into pieces kay ilain pag dagko-dagko sa batok-an ta so batok-an mga pag tubig mana pag kuang mayor an na po mana pag tabang na po dapat lang atong prepiko na atong pag-slice dapat nga packs dapat marag di makadipkwa pariha og shape basta perfect ang jud ana okay pagkaman sa loy atong gislas sa sibuyas dahon pagkaman kamatis so atong tantaran aras kayo unique plato ang gamit jud napita dapat lang perfect og lami kaayo sama sa magkaon perfect og gwapa kayo so matong final output for today's video o di ba simple pero lami kayo ni nagluto so samtang nagtadtad kog mga ingredients sa napita of course si Manang Bilma naghaling na nagprepare na nangka kada na nangka na siya aton siyang palaton kay of course lain siya gaghilaw lain na sang buang kay magpalahilaw ta pag guys of course ato na ay ilunod ang loy aras ka perfect ato ang chef logro for today's video nagkumana magtangad kay nawahiman kailangan na magong tangad of course ang tangad ay dapat adto sa ilam ibuta para daw atong nangka is humot siya sama sa mga nagkaon humot kaayo pero waligo-ligo char lang of course nagkumana na napita guys aton siyang wato murag mga minutes ra kay kaning nangka guys dili siya malata so samtang kay wala pa man sila guys kay naggabok man sila water kay wala may
tubig yung dapita. So ako ang bahala din dapita. Ako yung nagpaaso, ako ang nagsugong-sugong, ako yung nangitag kahoy kung asag kahoy, kaya wala na kahoy isugnod. Nagkadipo-dipo na agbuang. Pero okay ra kay pagkataon-taon kani abot naman sila. So of course, yung nang bilman na intiwas, of course, ato nang ilunod ang ato ang ingredients. Tanang makita nimo sa inyong kusina ang ingredients, ilunod tanan, charla. Kata na pong perfect ra kayo nga isagro sa ato ang nangka for today's video. Kabalo ko, kabalo mong tanan, nga dili pod kami ang naglutog ngani-ngani, kundi na-upload sila nagtanang sa katong video karon nga naapoy gusto nga makakaon nga ning napita. Kung ganahan mo makatilaw ay of course pagluto mo. Char lang oy. And of course ang napita ko manang paspasin nagsiga nang kay gutom la kadyo alas 12 na. Dapat ang chef paspas kayo musuyop or muhuyop ang napita. Di man minaw si manang out magikuha kaldero taklo bigla paros naong. Char lang. Ad nang ingon ano ingon mo ko kaldero dala paro imong kauban na. Ba jud na kayo sa guys. Ay jud mo panundog na ako. Onya pag man napita of course ato butong isa o perfect kayo para wala masabit-sabit, wala mga viruses, wala mga bato-bato nga masagro sa atong nangka. Para ang tanan hinlo og perfect ug wala mga lipong nga dapita. Para sa lami ang atong kuan nangka for this video kana kanatong gisa sa man ang last nga kanang kuan last ato ang tuno manlubi. Ana man guys dapat ang last ang atong tuno nga mara perfect kayo man ato ang last nga ilunod. Pagka man luto na uy. O di ba paspasa ra kayo uy. Ana for sa giban bahin naman of course mo uli ta sumbay kay magatuto sa ato ang sodaan. Nagpasalamat sa ato ang mga kauban for this video kay nakaluto na for this video. Lami kayo ka of course ag sudanan ice cream. Di pa kana perfect as sudanan. Maajo pa wa pa ko ni uli kini balik kay basang ngagi. Ani ko mga on ko sa bugot-bugot ng video man nagkaon-kaon ni pasag di kay nagkaon ta rin dapita nag video na sadya. So salamat kayo sa pagtala sa tong video karon. Sa wala pa naka-follow sa akong Facebook page, follow na ka para magrasahan mo sa Ginoo. Og mag-amping ta kanunay sa tong mga biyahe nga unta patanipdan ta sa mga diingon nato. Okay? Maghinay-hinay ta sa tong mga biyahe kay ta kabao. Bye-bye.